Good morning sa tong tanan no. Naano po dito aning ganung trabaho na tong guyud-guyud ang banyera. Medyo loya kay bida karon kay perting kamayag dunggo og isa pa dili pa jud amuap. Mao nang loya ta karon no. Medyo naipit jud atong pamugas aning adlaw ron. Pero sige lang. Ana ra man jud na. Basta kay laban lang ta matag adlaw sa tuping nga nabuhi. Good. Tan-awa ra gud na mong Peaceport daw. Bisag isa ka bukbangka wa kay makita. Perti yung mingawa kana yung nakita nga kahayag dia puro na barko ha dili na pambot na ini dunggo sa unhan to araw mga pilar pud ka buok gamay pud ka nagkuha mga perti mingawa medyo ngit-ngit pa mangguna kay alas 3:30 pa mangguna sa buntag muna siyempre kay wa pamatay dunggo aw mga pisa ta diha makasipti man ta sa timbangan mao jud na mong trabaho diha basta wala pa yung mga dunggo maglingkod-lingkod sa midriha nya paghuman kapi-kapihan kay samtang nagpaabot pa sa itong mga soke ani o sa bar na bay maabot ani o wala kay di man guna to na ma-sure ang matag adlaw nila panginabuhi pod kay di man nato nagitagna ang dagat. Pagkahuman niduol na ko sa akong amigo kay padikit na lang ta diri kay no choice man ta kung asa ta mangwarta ani sus abi man ako ilaha ditong dunggo di pa man pud ito ilaha. Otro man po din wala yung mga kampi. Muna nangita na lang kong paraan kung asa ko mangwarta ni pangapanahona ni kay murag tagilid naman dyan itong pamugas ani. Mauna nakadesisyon na lang ko ani. Managat na lang siguro ta ani. Ang problema kay dili kabalo man mugsay. Nako sa taro nga pagbugsay da imbis paadtog lawod. Paadto may hinog daplin. Ang problema di ani kay wala di ko'y pasol. Unsa pa di paglatak na to dito sa lawod? Mao na lang ni epekto ni ulay pamahaw lagi ba? Kay ultimo pagpanagat kulang-kulang pa. Ay naunsa nang kinabuhi ani. Mao nang ako na lang ni iuli ni ay. Ay pagmaligo na lang siguro ko ani. Very good. Para mawala pa na tong malas sa tong lawas ani eh. Ato sa niligo-liguan diha. Pero lepe ato no. Tanawa na mong view diya sa mong kilid ng Peaceport to. Perti ng tinawa. Napay bato diya nga perti madlagkua. Mura pog isa ka beach nga ano no, sa bagay beach man jud no na. Pinamintin mo naglimpyo diha kay siyempre isda nang gadunggo diha ginahabwa pagkaon biya na mo nang perminti jud na limpyo sa mga janitor diha. Di juga kitag mga hugaw kay diha. Tanawa tong sa unahan ato na cottage ito pwede ka magsugba-sugba dito ang problema kay wala tayo sugba ani mao nang ismantala na ako ligo-ligo diya kay perte medyo tinawag dito ibog buta ani baalag mo uli sa tatong balay aning wala tayo dala ani. Pag abot na ko sa balay, ako na itong gikilaw itong gipangayo na kong bulinaw sa kong amigo eh. Nara kinilaw bulinaw. Nara pa kinilaw gusto. Og siyempre, di na ito nakalimtan ang bulad. Mamugunin pagpagana sa itong pagkaon diha. Nya, mangaon ta ninyo. Eh, perte na yung gutuma. Ingani din yung wate income no. Paita kinabuhi